Brigada Alan Tangkawan alang nanining imong report nga matud pa 100,000 nga reward money. Ihatag sa makahatag ninig impormasyon ni adtong nanuli sa duha ka mga jewelry store. Brigada Alan, i-brigada mo! Brigada Live Report. Kahigayunan sa tanan, labi na kadtong gustong makakwerta sa kalisod sa panahon, kay adunay nagpabot nga usa gatos ka libo nga salapi nga giandam gikan sa kaugalingong bulsa ni acting Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia isip pasiunang gante sa kadtong makahatag og impormasyon sa mga nahimutangan sa mga tulisan sa duha ka jewelry store sa Dakbayan sa Sugbo. Matod pa ni Garcia, gikan kini sa iyang kaugalingong bulsa ug daghan pang mga magpapatigayon ang nitawag kaniya nga anda mo sab kining muhatag og reward para sa pagkasikop sa mga tulisan. Kahinumduman si Garcia mihatag og 48 oras nga ultimatum ngadto kang Police Colonel Antonito Cañete ang bag-ong miasumir isip acting city director sa Cebu City Police Office. Mimando ang mayor sa daling investigasyon og pagkasikop sa unom ka mga armadong tulisan nga niharo sa dili muminos 14 milyones pesos nga kantidad sa mga alahas sa DGC, The Gold Chain Jewelry Store ug Missy Gold and Silver sa miaging Agosto 8, 2024 diha sa Calderon Street, Barangay Ermita, Dakbayan sa Sugbo. Ang mga suspek nagsakay lang og motorsiklo dihang misibat. Apan sa Agosto 9 na-recover ang gisakyang motorsiklo human giabandonar diha sa Pig Burgos Street, Barangay Santo Niño, Dakbayan sa Sugbo. Sigon ni Garcia, base sa iyang nakuhang impormasyon gikan sa kapulisan, aduna nay nailhan nga duha ka miyembro sa maong grupo ug aduna say SUV nga gituhuang gigamit sa maong krimen nga padayong gisubay sa kapulisan. Dugang ni Garcia nga nakataya dinhi ang pangalan og tsansa na nga mamahimong permanenteng direktor sa CCPO si Police Colonel Cañete. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.